Mag-uyab. Yes. Kano sa magbulag? Ugma. Yes, kana. Okay. Saba! Pila na ka? Saba lagi mo? Pila, Daddy guys. pila na ka tuig ang relasyon? 5 years. Kabalo sila, 5 years. Imo mga anak? Ay, mga 6 months. Ngano kahang nagdugay? Sakto sa gam. Unsay pamaagi sa paggalam sa uyab para mo 5 ka tuig? Lawgan lang og tarong. Grabe pa ng lalug. Gilalugan ka, moro po ni gilalugan wala na nambok. Pita ka unsay pagpangga sa iya ha nga naabtan mo mog 5 ka tuig. Atimanon ako siya din. Atimanon sa kuniya. Sana all na imong atiman no. Sa sulod sa 5 ka tuig, kada adlaw mag-away? Dili, sa katulo sa uskadlaw. More than 1 day kadlaw. Pero natural ra mo pa ng away no. Naabot na mo sa punto nga ato na ning undangon. Naabay panahon? Ganina. Kay nga naman, unsa may nahimong kuan sa'yo? Unsay nahimong problema? Sige, unsay nahimong problema nga anong maghapit magulag? Bagay. Ikaw na ikaw. Ni tanaw na kog lain. Oo, managay tay hinigugma. Usara ka punteriya ang atong pananaw dapat ra sa ato ang hinigugma. Bawal mulingi sa uban. Nya kung magdugmo, kay wa man siya galinga sa uban. Ay kahoy tubangan. Ha? Ambot na lang niya. Pero importante pod no kung manatay uyab, di na ta mulingi sa uban sad. Okay? Okay. Asa gasugod ang relasyon na? Sa ACT, sa school. Asian College of Technology. Yes. Schoolmate, classmate, coursemates, silingan lang, roommate, unsa man. Schoolmate. Okay, gi-generalize schoolmate di ay. Lain-lain kurso. Same ra. Oh, so coursemate po di ay. Ay lami kay kwan kanang senior high. Ang relasyon gasugod sa senior high. Nganong napilian ang usag-usa? Kuan, nasa sense of humor. Oh, nakinaknak joke karon? Ay wala. Ang iyang sense of humor para nimo. Mora sa tanan, sense of humor ay mga nagana niya. Gwapusan. Okay, gisugo ka. Ikaw sad, kung sa'yo mo nakita niya nga naganahan ka. Guwapa. Grabe po ning tukluran ay po tag mga tubag. Bitaw aside sa gwapa-gwapo ta. Unsa pa man kaha? Limpiada. Limpiada ang uban hugawan. Hugaw og koko. So limpiado ka from head to toe. Lisod sa kayo pareha mi do hugawan. Opposite attract sige na no. Ala sige ka. Hantod sa asa pa ning relasyon paingon. Hantod din ni Santod. Ay dito mag-ingon. Char. Inyo hapon ano hangtod sa hangtod gid para nimo. 5 ka tuig madahan. Depende. Ikaw para hangtod sa asa ni siya nga relasyon na. Hantod sa altar. Ano? Haya. Hala, grabe pa na hantod haya. Altar kay aton kwaon ang pagtugot sa Ginoo. Mensahe na lang sa usag-usap. Be matured enough sa relationship nga kana ganing mo settle na gyud. Basta ka Ay, na. ganahan ako paaltar. Ganahan siya paaltar, kapadungog siya. Nagsabot man mi ganina. Ay, mo ba? Pero masyada mo ganang sabutan. Dili ba ya po patugar-tugar ka mo sulod ana nga kinabuhi. Diba dagang preparasyon dapat sudlon. So sa karon ba unsay plano? Maghuman og eskwela. Sige, mensahe na lang, reply sa iya ha. Agwanta lang niya. Gamay lang kuwang para mahuman malampos ang makuha na ang mga pangandoy. Hopefully mo padayon ning relasyon. Og salamat sa pag-share sa gugma sa usag-usa sa tanan. Shout out me ni John Bonerick, si Rica birthday niya ugma. Og ni Tita Gwen, og ni Anya, Eloise, and Jacob. Shout out ko sa akong kauban Vietnam Rose og Elijah og si Eloise og kana sila tanan.